Hello! Welcome back to our channel. Welcome back to our English class Bisaya version. Sa tanan nga gusto makatog in English, basin makatabang ko nimo. Labi na sa akong mga estudyante, kaway-kaway naman diha. Sa tanan nga gusto pong makaton og Binisaya. Those who really wanted to learn Bisaya, this might help. I might help. I might be at your service. Now, sa tanan nga ni-subscribe, nagsunod sa mga videos, sagan kayong salamat mong hinaot po nga namoy nakatonan, mong hinaot pong namoy nakuha. Sa tanan nga wa pa, subscribe na, like na, share na, and of course, click the bell button so you will always be updated, so you will always be notified. So, ang ato ang hisgutan karon is, unsaon na to pagama og mga conditional sentences. Kaysa akong nakita sa inyo ang mga modules, saghan pagid kaayo og kuwang, no? Libog na to, labi na to mga Bisaya, no? So, muna atong hisgutan karon. Tara, let's! Ang unahon og hisgot is, unsaon pagama og sentence in the zero conditional. No? Kani zero conditional atong hinumduman nga mao ni ang mga conditional sentences nga nagisugot og mga general truth, mga kamatuoran, mga general habits. Na unsaon kanito ni siya? Magama ta og sentence nga naa sa zero conditional ang ato ang gamiton sa atong if clause, mogamit ta og simple present nga tense. Sa ato apong result clause, parehas sa gihapon sa atong if clause, simple nga present, or we call this present simple. Parehas na silang duha. Ang ato ang result clause ug ang ato ang if clause nagamit ta parehas og simple present tense. Okay? Oh, pananglitan kani nga sentence, if there is heavy rain, it floods. Now, ang ato ang gigamit nga verb is simple present man. So we are using is, ba, present, and then we are using the simple present pod gihapon sa ato ang result clause, which is floods lang. Simple lang siya. Okay, another example. Babies cry if they are hungry. Now, our subject is babies. So, ang ato ang verb is cry. So, babies cry. Again, it is in the present tense. Ang ato ang result clause. Result clause man yung nag-una, diba? And then, pawahin na to ang ato ang if clause. Ato ang if clause, we have if they are hungry. Again, they are hungry. So, it is in the simple present tense. Okay? We have the are. And then, sa ato ang result clause, we have the cry, which is in the simple tense. Present simple. Okay? Basta sa zero conditional lang ato ang gamiton sa ato ang if clause is, again, simple present tense. O sa ato ang result clause, simple present tense. Gan salamat sa pag-like, pag-share, pag-subscribe. Manghinaot kung nakakuha mo, manghinaot kung nakasabot mo sa ato ang gi-discuss karon. So again, sa wala pa ni subscribe na, like na, share na, and of course, click the bell button so you will always be notified and you will always be updated. So again, as a parent and as a mother, dili kinahanglan nga daghan kag nahuman, nitulin ka anang imong giansiran. Ang importante kanang imong nakatunan. Bye bye.